Guys, mag-under mi magtuba na sad mi og saging. Dagan pa din nagsaging da pa? Mo din siya ang kuan dere. Mo ni hawd kaayo sa dag. Kalat mo balanghoy? Mhm. Adto mi sa Kalibunan. Uy, daghana na ba nagsagbot dere pa eh? Namo kalabasa dere? Ay upo. Muni katong balay dere sa una. Yo po dito yung balon no. Puro mag against the light. Saha. Dari siguro ko. Sige. Huwag naputol na ang saging. Uy, nanagid hinog no? Daghan na kay sulong. Ito yung nagkaon na. Langgam. Hinog naman good. Hinog naman good siya oh. Uy, sako, hindi mo maglisod yan nagdala ba? No, pag-alasan mo anak, grabing sulong pa. Dayong mo ni BJ. Kusgana nila guys oy. Grabing pakpak na pa ba?
Daghang sulom ang saging. Ah, grabe ka, sakit tumaa ka na ba? Hastang bugata na sa saging. Napagisulom. What baka ni kakilo ni. Pero sayang kay nanay kinaan sa langgam. Wala, ubos gamay, sige. Ah, sige ditso. Oh, dala na lang. Nanay man guni hinog nga saging. Sayang gikan ana og kwaknit siguro langgam. Ug daghang kaay siyag sulom. Ug ang manager sa tigpalit sa saging na adre sa payag. Ora. Oh, gibutang na ang Solomon nga saging. Mo din ni ang saging. No. Hinog kayo. Pindog pa diha. Okay. Lights, camera, action. Okay na. Kuha saging eh. Muna siya ang nanay hinog. Oh, pwede naman siya ganin isog ba? Hindi na tayo. Mudi ay ni ang tigsipi no? Badata kay na si DJ makakulikdan. Muni tigkaon sa among hinog. Kira isang pangitan sa uwak ko. Naagsadin. Ito manok manok. Ikaw tigdawat DJ. Sipi. Muna. Ang pinakataas mo man hinog pa no? Oh. Kaduha. Nagkuha no? Pila ka kilo na isa ka kuan ka no? Kasi palitan na pa. Ila man yung danggangon ko sa amin. Ah, ayos kaayo. Tagpila gi sa tagom ni ha. Murag tag 8 size man siguro ang isa ka stick. Nya isa ka dako o nya isa ka gamay. Ano na ako halin gining birthday. Ano mo pagkaon. Maunay salin saging. Inog na ni ugma. Hinog yung karon ugma pa. Nagkuha gyud bitaw niya nga saging eh. Gayan. Maski ang isa ka kuanan ana murag muna na si pwede baligya ituhog na. May gani din na siya bagtong pa no? Usob itong bagtong sa una. Nawala man ang tambal ko ng bagtong sa iho nimo kuha ang puso.
Pero kailangan mamunga sa gyud siya. Ano mo kwaon? Bagto. Maski ang pinakagamay niya ba nga pinakatumoy, dagko gyapon kaayo. Kasagaran ang tumoy ana reject na ba ya kay gagmay na. Kini mas mga gwapong mariaon. Oh, mga una na nga size no nang usually gid ginaano, maruya. Kaysa na- Kansi kuno sila sa ko kayo. Oh, sa kay isa sa katuhog ba ya partneron ba yan nila na isa ka buo tapos na gamay. Ya kung partneran pa na nimong dako, kansi na ka. Yung pinita ko ayaw niya para kita. Pag maruya pa lang nimo ana sa gula na nimo og Meron eh. asukar nimo, dako na kay gas asukar, mantika. Sinay pa yung wapong dagko. Pwede kay para dako kay siya nga paypay. Ang uban na teknik ko na kay tungon man. Oh, ubang Na ang katunga una tun na Picasso. Amoy ko na harina. Na may uban nga lutuon daan usa maruyaon. O parang minus mo kaon mantika. Pero mailan man nimo ni paak nimo nga giagi siya luto. Dito sila ni kasi gapon. 5. Dusi man Sila. mapit. Atong gito silaw no. Muna ni ang saging. Pila ka sipi ni naghana eh. 8. Ka walo na na. 8 9 mga 11 ka buok. Dagko pa kay. Uban saging kay gagmay na Dako to kayo. gapon nga bulig. Katong gikuha nila Lucio. Taas ay ito. Di ko daw pronuncio. Pero gisulod naman to yung kuan di ba? Sako na, katong pagsipi na. Makaya. Makaya nito. Di sa kabutin ni dito. Sa sinipin na gani pahulay pa gani sa niya. Dusi dito sa sipi. Dagko lang to kaayo jud. Kapag kita ko dito ng bulig. Napay nabilin dito no. Ako taas kay guys. Di sa linga dito sa manong. Kuningan mo lagi di ka mo tuba, di mo pungkalan. Madugmok gid ini pa. Ang tumoy kasagaran jud, mamoy makuan. Unsa pa ni mga kinulong diri manok sa side pa? Di relax kay karong tunga-tunga ani wala na. Kuno na saka na sa tubo na. Balibat ni bato. Dito lang hero, kini pa ko ano ta sila. Makaya. Muna siya ang last na no. Kapin. Kapin. Kabuki. So muna siya tanan, naghana eh. Pero daghan pa kay sulom. Grabe puti-puti ang sulom oh.